Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nagkamigo na si Chito ug Wilma. Gipakitaan na lang usab niya og maayong pagtagad si Chito. Kay giatiman man ini ang iyang sakinan. Ug nga murag wa lang maunsa ang iyang auto. Samtang gikuha niya ang iyang anak na nawag si Vic kang Wilma. Ya, unsa man, okay ka? Gusto kong mag-inusarat ang duha. Kunsa ko na pagkasultiha, oy. Oh, sige pa. Di ko dato ng mga bata. Kuhaon na ka lang. Miss you, love. Mingaw, nagigay ko mo. Same here, love. Oh, sige. Ay, nagsakay sa inyo service. Mag-date, Afik, love. Sige na. Bye na. Dan ang anak mo, ay. Oh, pagkisultihi na, oy. Di, oh. Lindon, si Papa ni mo. Hello, nak, Lindon. Naanak ko next day, anak. Nanasab ko'y toys pa. Toys lang yapon, dako naman ka. Giyatag man ako sa akong classmate. Pagkalaglain pa. Ano na tayo mamalit, nak? Mag-shopping lang unya tadi, ha? Kuyog ang manghod mo. Promise pa ha. Promise. Oh, sige na. Ihatag ko na ni mama ni Movie. Mao, kamon sa si Papa magsulti. Hello, love. Magkita na lang ulit sa puhon. Next day man ta. Bye na, kay dagkong ra ba kayo, kaon ng tingali. Bye na, love. Oh, sige love, bye. Oh, kadit lang, love. Yes, nga naman. Nagdakag si Kena ron pagkuha sa bata? Oo. Gikan magod kong nangumpra sa. Dayon, milahos ko pagkuha sa bata. Oh, okay. Amping ha, please. Yes, Vic. Sige na, uy. Bye na. Love you. Love you. Dali pa lang tayong kasod o dahil trabaho sa Pinas. Parehas lang kita sa kong pagka-pilot. Gusto lang kita ko nga madaulos kong papilya. Pero hindi panahon na karon kasi pagpangitag may trabaho. Labi na kay naanan ko ng isweldo. Ay, ano ko na. Day Mia, diin ka man. Nakaingong kog na to ka des kwarto. Diin ka man di ay. Nihangyo ko ni Ma'am Rodriguez, maoy. Nga mo trabaho ko sa ilang tindahan. Nagkinahanglan man sila sales girl. Maayo na binuwan gid akong kita, maoy. Bala na gamay lang. Kaysa sa akong kita nga, komisyon ra. Nya, maluoy pa ko sa mga madre. Nga, dili mahurot akong baligya. Pero gay mahalin ako. Kapoy pa sige hangyo sa mga tao. Maayo na lang uga, makatumong taog-tao nga makasabot sa akong trabaho. Sama ito ng gitunol na kong 200 ma. Uwa ko ha ang item. Unya, unsa may pung ni Ma'am Rodriguez. Naan na lagi ko ni gidawat nila, misaad nga mo balik. Unya, mabdos man ko no. Murag dili mo dawat og mabdos sila ma. Mom, posible nga makasuot ko. Ay, nahala. Ikaw mo'y mahibaw. Lagsik palang unta ko. Di palang kumagmo sa kong lawas. Mubalik ko panglaba. Ma, iyo na lang good. Isalig na lang ako ang tanan ma. Dili ko gusto nga mo grabe pa nagibati ni mo. Dawaton ko ni Ma'am Rodriguez ma. Og balibaran niya ang mabdos. 5 ka buwan na good. Lisod na ng ilihok-lihok maoy. May ikog sila musuko. Kaluoy po na ng bayhana ko. Nagkinahanglan sa naog trabaho kay umaanak man. Maulagi ma. Pero pagkiksultihan man ko na ni ma'am. Pabalikon dayon ko ugma. Pasabton ra niya ang mabdos. Sige. Ug makasud ka na diha aayo ang trabaho mo. Maugid ma. Kaya makatigom-tigom na unya ko. Upadayon di kog eskwela ma. Isaad ko na. Hinaot pa anak. Hinaot pa nga matuman mo ang imong mga damko. Mga tinguha sa imong kinabuhi. Ngawa ko gayud ikahatag. Pasaylo ako anak. Tungod sa atong kakapos. Wagid ko makapatungha ni Bugtarong.
May rabaunta kag utok. Ano kon kaayo. Pero wa ko'y nahimo. Ma, milak naman gud ka. Wa biya ako magmahay nimo, ma. Gidawat gid nako ang tanan, ma. Gisalig ko sa Dios ang tanan. Nahibaw ko. Moabot ra gid ang panahon nga mubati ra tag kaharuhay sa kinabuhi. Moabot ra gid na nato, ma. Wa ko mangandoy og kaharuhay sa pagpuyo, nak. Iko na nako kaniya ka. Bisag pobret, ha. Makakaon gihapon tak makatulo sa usa ka adlaw. Mama, uy, gusto na good, ma. Nagsentimental naman hinuon to din, he. Wa ako magmahay sa tong pagpuyo, ma, ha. Wa gyud. Og dili na mahitabo nga mahayan ti ka, ma. Salamat, anak. Masinaputon ka kaayo. Buotan ka, Rosame. Ma, tiwasan ako suroy ang peanut sa cookies, ma. Ato ko sa airport. Basin pa lang, pakyawon ni. Aron bahurot ni. Pahibaon ko sa sister nga magtindiran ako sa dakong tindahan ni Ma'am Rodriguez. Hindi ka may ubos ni mong mga madre, day. Sabot rin na sila, ma, uy. Pakiksultihan man ako. Sige, ma. Ato na ko, ma. Nani kanon diha maog sudan. Pritong isda atong sudan, ma. Palain na sab. Dili inununan. Maayo naman, ana, nga may pagkaon gyud ta. Sige na, basta nagmahurot ang balikya mo. Ay ako paabot akong gabian ko, ma. Kaon na lang pag-una. Ay lang sa pagpakabiinak. Maglakaw lang ra ba ka paingon din his ato. Bahala nagdi na mahurot, oy. Pauli lang sa'yo, nak. Ayaw pagpakagabi, haba niya. O, ma. Ato na ko ng aling. Mga bata palihog nang ha. O may klase ron sila doon. Malingaw ra na siyang mga gadgets. Sigla na nalang ati manang maayo nang. Ay, oo, day. Mura magkagdagar sa akong tanaw, day. Ang dili may bawang may anak ka, magtuo gayon nga dalaga ka. Mag-date man gud ron mi si Vic nang. Mo iyang gusto nga mag-inusara ko naming duha. Ay, mag-inusara mong duha din do. Mag-inusara. Kadungog ana. Mag-inusara mong duha. O mag-solo gani ming duha. Nakasabot ko. Nahala, sige. Maumang ka, ha? Magpalain gani ko numi. Nga di makasamo ka mga bata. Hatagan ko lang siyang gusto nang. Sa gawas mi manihapon ron. O ayun na lang pagluto, ha? Magdarami. Tuanas day Wilma. Hala na. Mag-date ko no sila si Sir Beck. Magpalain ko no sila. Ay, nakasabot ko. Adto sila mag-date sa hotel. Ay, agay. Ay, kuyaw og mamanghuran sab si Inday Glina. Yaya? Ay, diara ko. Nga naman. Ay, pagsaba kay natulog ang manghud mo. Si Mama Yaya? Ay, magkuhaan to. Magkuha tong papa ni mo. Moabot man. Kung yung kunta ko niya. Oh, dili mahimo. Kay mag-date ba to sila? Mag-date? Tanaw sila movie? Tingali. Ayaw na lang pangutana. Manguli ra magyapon to. Pagduwa lamang dudong. Tagbawang ibo ka og galingo sa pagduwa. O kung gutumon ka, sultihi lamang si yaya mo, ha? Ingon ba ya si Papa ya nga mag-shopping mi? Ni promise siya. Kay gihatag man ako akong tuy sa kong migo. Ay, mahalon ra man ang duwaan mo. Gihatag mo lang. Ay, nahala. Magkapalit mas papa mo. Sige na. Pagduwa na dito sa playroom. Kita lang duha, Yaya. Natog man si Inday Glina. Uy, ay kong kabuang ni Dudong Linda na ay. Di ko magsilbi ang duwa ni mo. Ikaw lang. Ikaw lamang, ha? Patuo ni Yaya. Dito ka lang sa playroom mo. Kay ariun ko pang manghud mo. Uy, maayo gani kayo na inumdum ko na. Wanday ko makatubil hapon. Na gasoline station. Yun na. Tanang auto ha. Maunang sakinan ni Wilma.
nagpatubil sa blessing, ha? Siya gidang napatubil. Walang manaog sa auto niya. Asa mo ka ni siya? Murag nagpa-full tank, masarap. Hi, Will. Oh, ikaw? Nakaila ko sa kinan ni mo. Murag full tank man nang gipakarga ni mo. Layo imong biyahe? Airport ra. Masugat ko sa kong mister. Ikaw, asa pud ka? Patubil na ako. May atuon sa ko. Sige. Dong, oh. Sige, Chit. Ato na ko. Una ko ni mo. Sige. Bye, Chito. Bye! Ambing, Will! Magsugat ko no sa iyang mister. Wa ko makakita siyang bana na. Nga doon nagkita mi sa food court. Pulos babae sila nangaon. Katong Phoebe mo iyang kuyog. Ay, salamat. Gikapoy og duwa sa Dudong Lindon. Nakatuna. Ay, maginahinay kong pamilo sa ilang mga biste. Bistis mga bata. Unahon ko kang Inday Glena. Ay, manugsog mo buding telepono, ha? Ay. Hello? Hello? Kitchen rin nakatubag palihog, ma'am. Igala day may si Wilma. Si Chito Villa ko, ma'am. Ikaw, kinsa rin ka? Onsay tuyo mo? Kuan, si Wilma. Wala dire. Nagkuha siyang bana to as airport. Si Kinsa ka? Day. Okay na lang, ma'am. Sige, salamat. Amaw, hasul-hasul ka lang. Dili na ng mga pasahero mag-iapot. Ang tao, siya na. Siya gid na. Mupalit pa ka siya. Daoy, hangyoon na ako nga. Mupalit og peanuts sa cookies. Pero, wa mo ganyan dada akong balikya. Nihatag pa og 200. Oh, itanaw sila ako. Niya si paingon din eh. May baligyan na sa ka? Di sir. Mupalit ka, sir? Tilawanan ko ang imong peanuts o cookies. 200 yapon. Salamat, sir. Salamat. Mahurot na rin akong tinda. Wait, sir, ha? Isuod na ka og plastic. Dag-alang gini, sir, ha? Aron magkatilaw ka. Permi ka rin eh. Kisingan. Mia. Mia ang akong angga, sir. Rosa Mi Montesa, sir. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!